So, paadto ni og falls. Bumaba ta og 700 steps pa dulong dito sa ubos. Kani ang agdalan. Baba dito sa falls. Wow. Wow. Ah. Bawal sa tulis. Close man. Rado? Ay, basig dito ang agian. Ay, what if mahugno na? Rado? Di naman sa babaw. No. Babad lang. Oh, di ba? Pwede kaya po no, naabot si Rose. Cream bread. Ano, si cream bread naabot sa bigawang model. So, mubaba na. Enzo. Hi, welcome to my... Paslay daw yan. Uy, ayun ba? Udaga ng subscribe. So, doon na ta. Nanata sa ikaduhang Mga pila na ni Kastan. kuan station. Abot og 200. Pila na Kastan? Usa daw. Nakihap ka. Pila na, Robs? Pila na? Ay. 700 steps before nimo maabot ang falls. Diba? So, nanata sa baba. Bugli mo na to niyan eh. So, 700 steps and then maabot na nimo ang falls. Yan, kasi mas lagay kayan. Ah. Really? Sige na.
Sumusakat na dito sa taas. Dito. Tara. Problema ako mo agi. Nagusog na. Isod na kasaka dito kanatay camera. So wait. Sumukat ka to. Wala. Hindi na ako kababa. Nanguli na ta. Mukat ka ta taog 700 steps para makabalik ta dito Anang umanata sa sapa, umanata. Di ba kabalik ta diri mga siguro 5 years. Ang ipol gud te. Nakana ko din natin third year college ko, second year college. Karon kumbita. Karon ang half. Ito ginuko pa ta ka 100. So mo na, wapat na ka 100 pero gihangak na. Ambot lang. Wala pa. Okay. Robabel? Robabel, wapat na ka 100 Robabel ha? Kasi nakalimot ka, nga babawang ko ni mo. Tiusaw na lang si Robabel. Ate Beth, na-enjoy Naman ka, si ano? Ate Beth. Uy, Na-enjoy ka. wala pa rito si Robabel. Ha? Moto? Ikapoy na sila? Ken, okay ra Ken? Hoy! Relax daw, nanakaw no? Suka Ken! Basta mula ka, nanaon. Suka Ken! Okay ra Ken? Grabe. Sumotong falls. Pero grabe ka. Subid ako.